So let's go. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Good morning, good morning, good morning, good morning guys. So may munta guys oh. So karon na ta kabalik og video kay dugay ta wala nakakuan. Kay na busy ko. So sayo ko karon guys sa makita niyo ngit-ngit kayo. Mag 4 AM pa man ata. So padulong ko Blue Energy. Rote pang sayo ha. So nami rides guys, padulong mi og samal karon. No? Sa Muang Club. So makita na ba? Ha? Mura ngit-ngit gamay guys. So dito may magtapok sa kuan sa Blue Energy Gasoline Station no, sa may Green Meadows so bus. So naguna lang ko si Commander-in-Chief nabiyaan. Na sila nag-minivan sila. Nag-minivan sila guys. So naguna lang ko kay magpatubil pa ko. So sabot na mo is 4 AM manglakaw na 3 kay nag-apas mi nga makasakay mig sayo sa barge no. Nawa. So pating basa sa dalan guys kay pating kusuga sa ulan gabi eh. So naata diri. Oh, regular lang. Aeroplay. Kuha lang. Puno. Unleaded. Mau dia yang nginun kaya ang ngay walk ride. Mau dia yang nginun kaya. Ha? Nagban sila. Nagit. Abigin ako. Duh. Kira desintus. 201. 201. Bang. Wala ra ba? Ano? Wala gid. Bilin begitu bitaka pandamay. So mo niya mga kauban karon guys. No, gamay ra kaya mi no. So palakaw nami guys. No, manamig ampo. So nanahong kauban nara late. Ha? Ha? Kisa may maguna? Ay,
Bantayan lang likod kay basig maputol. Basig mag Superman lang sa. Eh. So, inaina namin biyahe guys, no? Padulong namin sa Diversion Road. Diversion Miyagi. So, gamay rami. Wala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka motorcycle ang kamuang kami tanan karon, no? Pito ka mo motor ang nakasabay. So wala ang uban. Ambot og ngano. Oh, gwapo naman diri David ay, no? First time na ako nakita diri David sa may kuan. Diri sa may padulong ulas bang nanay green light ang kuan, ang kasada diri. Oh, nindot tatanawon. Oh, balik ko na ta guys, Diversion Road. No, nindot ta kay dalan diri guys, nanay mga suga-suga. Oh, medyo basa gid ang dalan. Bigid video, perting basa. Basa ang dalan. So nanami karon diri sa kuan guys sa sa Pantalan sa so pasakay namin na nagpaabot lang yaning barge. Hihi. So bay-bay manday mo tabok diri buntag. May punuag motor eh. Kung Davao imong trabaho niya, sama ka dapat sayo gid ka no? Sayo eh. Ibay man kalag ka. Nagani. Ala, kadasok na. Lumbaan na din eh. Grabe, na tao eh. Pababa na, pababa. Zagaboom. Zagaboom, zagaboom. Ay. Ay, kuya. So, nanagin mi diri sa kuan guys sa Samal. Kaya katabok na mi. So, hapit sa mi dire kay among ihatag niya muang resibo. Resibo. Abat. Up. Oh. Tabuk-tabuk. Hip. So check sa atong mga guys, sa atong mga salamat sir. Okay.
check sa atong mga amigo nga mga task force. Oh, nanagin mi sa Samal. Samal. Nanami sa Samal. Yeah. Uy, Ata ulat, diri lang. So, pabuton sa namo tong kuhan guys, itong minivan. Ay, dara, mo ni si kuhan guys. Katong nanghatag og bugas ba? Mo ni siya si Tingnan pa na yung bugas. Tanawa na ba? ha? Tingnan pa yung bugas. Wala na. Wala gidala. Motoshare, si Motoshare PH ba to? Oh, si Motoshare PH, no? Follow mo, follow lang mo. Balag follow lang og share. Ah, tigtili. Dako kay views to ba? Oh, Ano kay post ayun niya pero. ako i-post. Dugay na ako i-post pa. Na busy magud mi atong sa mental yabag by nurse na kon. Ugawas motor ay mo mag pamasayroan. Bitay mo kay Inmax man gwapo tanawon ako. Wala. So palakaw namin guys, padulong namin sa Panggubatan, no? Ang biyahe daw gikan dire padulong didto is 1 hour kapin. So naabot na tong kuan, minivan. So larga. Ikaw si Per? Ha? Okay, let's go guys. Banti na guys kay murag hayag-hayag na. Kaya ang plano mo gramo dapat makaabot mi dito og sayo kay para taas-taas mig oras dito tapos muuli mi mga alas 2, no? Dapat alas 2 pabiyahe na may pabalik diri sa may Pantalan kay para dili may maabtan og traffic kayo ang ang pasakay, no? Wala gapas mo nga makasayo may kay ang amuang minivan para masabay gyapon na mo ato dito sa guys, Motoshare PH ang manghatagay bugas sa Davao. So, karon guys, pauli namin no. Padulong namin sa Pantalan. No, nanghapit pa mi sa balay sa lula ni EJ kay
Ipanguli na mo tong mga gamit nga gipanghirma na mo ganina sa dagat. So niuli mig sayo mga 1 PM man siguro may naggikan. Kay para iwas traffic kay pagabot sa Pandalan traffic kayo. So naabot kami dire guys, na nami sa Pantalan sa kuan sa Samal, pagawas nami. Oh, kuot mi dire kay bayad. Bayad sa bayro nun. Oh. Selamat. Ang nagunda ba si So, nakasakay na gid mi guys. No? Ano mga kauban no? Luoy na kay mga naong. So, diri na lang tama na tong vlog karong adlaw guys. So, putlo na to. Salamat sa pagtanaw. Peace out.